Pidungo itong mga ulo, katong hindi mga mata. Ginoong Dios, karong hapon, ini sa baybayon sa San Jose. Doon na kay pito ka mga anak nga nahimo nga miyembro sa langit ng puloy-anan tungod sa ilang pagtuungan kanimo. Sila mituo tungod sila nakaila-ila kanimo. Tungod ilang nasayran ang dalan, ang kamaturan ug ang kinabuhi na maos Ginoong Hesus. Salamat Amahan na ikaw nagpakamatay dito sa Kalbaryo sa cross aron mahugasan ang ilang mga sala. Pinaagis dugo nga imong giula dito sa Kalbaryo, sila kauban namo nalimpyo pay. Sa tanan namong mga dagda sa sala, gagmay ug dagko. O karong hapon, among ihimo lamang ang simbolo sa paghugas sa ilang mga kasalanan nga mao ang paghimo sa usa ka santos nga bautismo. Ginoong Dios, salamat nga ikaw nagtawag kanila. O salamat nga sa dinha nga ikaw nagtawag kanila, sila nitubag o sila naghimog desisyon sa paghatag sa ilang kinabuhi kanimo niining adlaw pa lang. Ginoong Dios, salamat na ang imong balang espiritu nagministeryo sa ilang una-una, nagministeryo sa ilang kasing-kasing o nakahimog sila o pinakamaayo nga desisyon. Desisyon na maghatod kanila sa kinabuhi nga way katapusan o maghatod kanila sa langit ng puloy-anan. Ginoong Dios, salamat kaniya kanimo makaplagan namong tanan ang kalipay sa sila. Kalinaw sa una-una. Kaya kanimo makahimo kami sa paglakaw sa matarong nga dalan. Makahimo kami sa pagkinabuhi nga balangan. Ginoong Dios, niining taknaan nag-ampo ko nimo, na kining pinto nimo ka mga anak, imong panalanginan og maayong panglawas, imong panalanginan sa imong pagkamatarong, imong panalanginan sa imong himaya, ug imo silang pistihan kanunay sa pisti ni Ginoong Hesus. Ginoong Dios, isulat palihog ang ilang mga ngalan sa libro sa kinabuhi aron panahon sa imong pagbalik, Ginoo. Dili sila mawala kauban namo, kun dili kaming tanan makapuyo-uyo sa langit ng puloy-anan. Nga wala nay balatian, wala nay mga kakapoy, wala nay katigulangon, kun dili magkinabuhi kami nga malipayon sa walay katapusan. Nakangyo ko kanimo sa trono sa grasya na imong habrihan ang tabuanan sa langit o imong ipakunsad kanila ang imong balang espiritu nga mao'y mugahom sa ilang kinabuhi, nga mao'y muusab sa ilang kinabuhi, nga mao'y mulig-on nila sa ilang pagtuungan na kanimo. Ginoo, sunubi sila sa imong himaya, sunubi sila sa imong pagkamatarong, aron samtang sila magalakaw, ang mga tao makakita kanila kanunay Kristo nga nagapuyo kanila. Karong hapon, magtinduga sila kauban nako na may kalipay, magtinduga sila kauban nako na tuluban sa himaya nimo nga langit noon. Salamat Ginoo nga naminaw ka sa among pag-ampo, amo ning gitugian sa ngalan ni Hesus.